Magkasama, subay sa selebrasyon sa Nutrition Month karong July. O banini, yung mga radyo man, aron nga among ila-ilahon, nganlan ang lahi-lahi ng mga gulay. Ang pangutana, kinsa kaha sa atong mga radyo man ang makakaroon daghang ampalaya. As a consequence, kung dili kini mapanganlan. Take note! Each radyo man will be given only 5 seconds to answer. Tara, maglingaw-lingaw ta sa dulang nga! Mega Gulay! Pipino! Ochre! Rabanos Radish! Ampalaya! Kalabasa! Opo! Patay! Wow! Kotola! Batong! Batong! Carrot! Patatas! Pepper. Bell pepper. Buya! Ahos! Kuya! Ginger! Kamate! Alugbate! 5! Tangkong! Binangko! Nilakan! Angon! Kami mag-good Okay. No! No! Ay, sige! Go! Isa lang! Isa lang! Chinese kangkong! 5! 4! No! Okay! I volunteer to eat. 4! 3! No! Go! Kawayan nga gamay! Lord, Di makaya, ma'am! di makaya. Okay. 4, 3, Asparagus! celery. Okay, next. Okay, good. 3, and go. Broccoli! Yes. Okay. Broccoli! Next is go. 5, 4, 3, 2, 1, kaon. Okay. Balimbing! Go. Labanos? No. Hoy, kabalo ko! Sigidilya! Dahon ay pako. Kamuti! Oh! Batilis! Batilis na siya! Go. Bahay ko! Kayo mo! Pasanit! Oh! Okay. Dili! Patola! Ano? Upo? Chinese. Ay, sorry. Oh, malo. Sa upo. Naya sa pipino. Pipino na, ma'am. Kao na lang! Ay na lang! Wala mga be! Ha? Kondol?
Yung Lego? Yes! Saan mo na? Ginseng? Kapati kabalo na po si Sir Bernardo! Ay, nako ha. Ah. Kinchay. Wala man na sa mong bukid. Uy! Pitsoy. Kailangan pitsoy, di pitsoy. Onsa? Bahay ko mo kay si Kamas talong sa Girias mali sita ba Try lang. Pati-kati ako actually wala ko kabalo sa mga gulay. Sige, go. Wala mo gud wala din sa Pilipinas, sorry. Mustasa! So pagkakasama mga to, ang mga gulay nga wa na mo matag na eh. Ang palya mo'y among gipahimungtan. Perte paita. Sir Bernard. Depende na sa doon, dapat kita sa oras sa doon may pa. Ay lang kita sa klases gulay. Muna importante. Pero o sa eleksyon nga ako ang nakatunan. Pag ingon ini nga dula di ay sama ka mambrins nga giingon, kanta lang tag bahay kubo. Aw, kana kurang ato. Kuha subject. Akong maingon lang yun, ikadagan ko ng palaya. Kaila kay ko ron sa palaya. Ang ampalaya, nagpundo digis ko kay waman ako giusap. Abi na ako kagahapon na ang pait, ang palaya day ang pait. Simula ngayon, inaampalaya na kita. Dili kita pamilya ang tanan sama sa relasyon. Ano lang to kabisado ang pamilya. Wow, maging bitter! Follow na sa DXDC! Dahil sa DXDC, Kasama mo sa radyo! Kasama mo pa sa digital!